So doon nga pag-usap, Kristiyanos nga kalimuon ang imong Diyos o Ginoo nga nagtay sa Diyos o pangatia sa mga nalunggan sa imong kasing-kasing kining mapulong sa mao gihapon nga propeta Isayas isalikway siya tungod sa atong mga sala gidaot tungod sa atong kadautan kung mauman gani pamatia pag-usap ang iyang mapulong amahan pasayloa sila kay walang sila mahibalo sa ilang ibuhat apan tinuod ba kini wala ba kayon tinuod ikaw mahibalo sa imong ibuhat nahibaluan na ba kayo kayo ang imong konsensya na nag-out na ba kayo ang kahayag sa imong pagtuo na nahuksan na ba kayo sa gugma ang imong kasing-kasing apan bisan pa pamatia pag-usap ang mga pulong sa imong ipaantos amahan pasaylo ka sila kay wala sila mahibalo sa ilang buhat ini mao iyang ibungat ngani ngadto sa iyang mga birdugo dito sa Kalbaryo. Ini mao iyang ginabuhat ag ginabungat karon sa iyang birdugo nga mao ikaw dinhi latas sa utlanan sa kapanahunan nakita ganiya ang matayang sala sa kaniadto sa kanhi sa karon o sa uma damlag mga pagpaantos kaniya nakita na niya ang imong tagagsaong tagsa-tagsa ka mga sala nakita na niya ang imong tagsa-tagsa ka mga pag-uwi panapaw pangautaw pamaka pangaway mga sala nga sa mga pag-antos Ginoo iyang giangkop nga mga makasaylo mga pag-antos nga dili unta nimo kawangon mga pag-antos nga dili gayon makawang kay matinun-alon man ining iyang pag-angkop amahan pagkaluwa sila kay wala sila mahibalo sa ilang buhat pamalandong ang sugo sa gugma ang unang mga pulong nga migawas sa mga bagba sa Ginoo sa dihang nagpitay na siya sa krus mao lamang ang pagtuman sa iyang gitundo apan untihan ko kamo igugmaa ang inyong kaaway o iambok ang nagpakasala kaninyo Mateo 5:44 ang Kristohanon wala kayo tuntay kaaway kay dibindan man siya sa Ginoo sa iyang bagong sugo ingon nga ato nahigugma kaninyo maghigugmaay kamo o maghigugmaay kamo mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinuan si San Juan nag-ingon sa iyang unang sulat kung may ingon nahigugma ako sa Dios apan nagdumot sa iyang sikataw bakakon siya kay usapan niya pagigugma sa Dios nga wala niya makita kung wala siya mahigugma sa iyang sikataw nga makita niya ang isugo ni Kristo mao kini ang nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma usab sa iyang sikataw unuhan ng pahingon wala tingali walay tingali ani ataron dinhi nga wala mahigugma sa Dios apan kinahanglan nga atong ipakita kini bisan na lang o pinaagi sa pagpaton o maayo pagputon alang sa tanan ilabi na sa mga pus pagkay kanako ini atong barog dinhi mga imong walay kapuslanan kung pananglitan inig uli nato atong singkahan ang atong mga katabang sa pangmalay mangutana kita nahigugma ba kita sa atong sikataw o dili isig kataw nga mura o walay naw kung dili ang atong isig kataw nga atong kauban sa pagpuyo adlaw-adlaw ang atong isig kataw mao ang atong masugat matag adlaw sa atong pagpaktas sa Diyos nga naman nga ang pinabag-an sa atong pangamuyo nanakantos man nga naman nga bisan o kung saon nila pa kamot dili man kayo mo kuswag ang ilang
pagkaplang. Awit. Lucas 23, Kapitulo 23, versículo 20. Bingon si Jesus kaniya. Sutiran ko ikaw karong adlaw at ako kasama at ako sa paraiso uban ka. Mga igsoon ining tumura tapos nato mabati ang unang mga pulong namigula sa baba nga nagkitay sa krus sa atong Ginoong manunubos aron gayon kita makapamalandong sa ikaduha niya nga matulong magpakahilom kita sa atong kaugalingon sa husto nga paagi. Maguban kita sa mga tao nga nag-alirong sa mga krus dito sa Kalbaryo. Magpaantaw kita uban kanila kung tan-aw nato ang palibot. Doon sa krus makita nato ang masalubong niya nga inahan o si Maria ang nakasasala kita sa Magdala o laing Maria nga asawa ni Cleopas o si Juan. Sa kanan malagibot sa krus, sila lamang ang nahinuklubong naghilog, naguyog sa pagkanto sa Mesiyas. Sa alirong kanila, makita na nato ang pagubot o kaguliyang, ang kasaba, ang mga pagbugal-bugal o mga pagdendiay, ang mapagsinggit, ang mga insulto o mga pagsulog-sulog o mga pangyayamit, mga nakapasakon sa pag-antos sa nagkitay sa nga Ginoo o manunubos. Kining tanan dulot sa kalag, diin magmutmut pa kini dili lamang sa lawas. Kasi plata nato dito sa ubos-ubos ang mga tao na nagbiyay ng labay ng nagyamo-yamo sa ilang mga ulo o nagbugal-bugal pag-isos-bugan sa pag-ingon. Ikaw di ay kadtong mabuba sa pinto o magtuko diini pag-usap sulod sa dulo ka adlaw karon kanaog sa krus o luwasa ang imong kaugalingon. Dayon mo lini kita ngadto sa pagpundok sa kadaghanan sa mga pare ug mga magtutudlo sa balaod nga nangatawa ug nagtinanay. Nakaluwas siya sa uban apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-aw ta kung ang Mesiyas ang hari sa Israel manaog ba karon sa krus aron tuuhan ang tasya. Pamation nato ang katawan nga sa pagkadungog niining
hulog sa mga matutudlo sa balaod isipit ug laing insulto. Kung ikaw ang anak sa Dios, kanaog sa krus. Kayo tungkol. Kaya ko nako ang usa ka grupo nga walay kahadlok sa Dios. Nabi dasun ining mga pulong nga sa relihiyo batok sa Dios. Misalig siya sa Dios. Ang bitan ang takot ng Diyos maluwas ba kaniya karon. Paghangat kita nga sa mga tulisan nga ilan sa uban kaniya, dili ay usab kung sa usan ini napilit lamang isupi. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Dosa ang imong kaugaling ang kami. Ingon, miliki, muling ini kita aron tan-aw na ko karon. Gawas sa unahan ni Jesus, si Maria Magdalena, ni Maria ang asawa ni Cleopas ug si Juan. Wala nagayon kita'y nakita nga mabatit gawas sa mga isip. Kamutanga kita ni mga nag-alirong sa Diyos, wala ba ni kusa sa lamang nga makahadlok sa mga pag-BIBI sa isa katao, matapos gunungon ang lawag ilang sa sakos. Kung saan kang kita'y kaliwala sa kumang kasakit, isulog-sulog ni ining mga mahait na mga bulong. Wala ba ni usa lamang nga makahata kaniya sa mga pulong ng mga dasig. Magpadayon kita sa paglilingin o pangita kung duna ba'y mga pulong mga mabati natot malain na ito patulog. Bumangan kita kung utanaw na ito ang laing tulisan, daw adunay na itabo kaniya. Mura umihilom siya, bitanaw niya si Jesus, kung daw nakakita siya sa pagka-alamyon sa iyang naw, kaliwala sa mga pag-antos. Kung kini, mga tulisan, kaliwala usap sa iyang pag-antos, daw natandog sa kasukasing o bilit na mga makasulapit sa pagmapulong na pangahasong bakit sa Diyos. Mura o nakabati siya o mawakaw ang kagawaw sa iyang palago kaya iyang itandi ang iyang kaitang sa kahintang sa iyang ang pagkawalay kaangayan nga pagsilot sa likoon o ang may kaangayan nga pagsilot ka rin. O iyang kasaghan ang lain na krisan o ipanunguman nga igo lamang sila sa mga pagtutok ninis sa mga kasing-kasing sa luwa ng masasala at pinana ng ilang sa usap sa Diyos nagpataliwala sa mga nulog. Ang masama ibang naluwas ang kaluwa wala mga luwang kung nawala. Sultihan ko ikaw. Karong adlaw at ka sa paraiso, uwarin ka na. Paraiso. Sa gingharian sa paraiso, ipaan ka sa Diyos ang usa ka anghel na may espada na nagilaab aron wala na mga sulod. Kung sukan niya ito, ang laguman sa tao maulamang ang pagkul. Kakapoy, o kapukul, sukan niya ito. Nanganuli ang tao na maagihan kung usap ang gingharian sa paraiso. O pinaagi sa makasulong na makauhan na itabuti. Nabalik ang paraiso. Ginoo misulti ikaw sa duha ka risas na nagigitay sa masilid ninyo. Sultihan ko ikaw. Arong adlaw at ka sa paraiso, uban ka namo.